Hola, mi amigos, mi amigas. How are you? How are you? Okay lang ba? Okay lang diri po. So kanina video mag-delve inta sa natong discuss kung unsa dining risk management no. Og natay ginatawag nga 1% rule or ginatawag nga VAR nato no. So VAR, let's say unsa ang VAR? VAR meaning ano to? VAR. Ana. So, value at risk. So, muna siya. VAR. Ay, ano to? So, value at risk. So, muna siya. So, in every trade na to, para nganong gi-design ning risk management. Gi-design ni siyang risk management, di ba? From the two words niya, manage meaning para matarong nimo og dala, unya risk kung unsa ka kawiling mo risk no. Ang trading mo god, it's not about it's not about uh, unsa kadaghan imong na-gain, kundi unsa ka kamaayo mo dala sa imuhang imuhang mga risks no, imuhang mga unsa tawag ani set up nga in every trade you're only willing to lose a specific amount sa imuhang money. Kay sa trading mo god mas better nakabalo ka mo manage sa imuhang funds, sa imuhang uh, money, kay ngano makahatag ni siya og dakong impact sa imong consistency in the long run no. Ang trading is not about what happens today man. It's a kumbaga ba succession siya ba o consistency nimo in the long run. It's not just mo-trade lang ko karon para gusto ko kwarta. No, kung unsa ka consistent, unsa ang imuhang profitable ratio ano ba. So diri nimo makuha no. So sa risk management nganong mag-set ta og 1% rule. No, 1% rule is equivalent to the 1% sa imuhang total fund. Let's say naa kay $10,000 no. Ana or 10,000 pesos. Ana 10,000 pesos. So 1% ana is pila? That's equivalent to 100. Oh. So this is your total fund. Ana unya risk or VAR nimo equivalent to 1%. And 1% is equals to 100. O, muna siya. So, meaning, in every trade na gusto nimong himuon, ug mapildi ka, 100 lang. Diba? It doesn't mean na ang imong ipatad 100. Pwede ka mo patad ana o let's say 2,000 pesos or 3,000 pesos pero ang imong calculated risk if mapildi ka 100 lang. Diri mong god masulod ang mindset nimo nga okay, I'm fine kung mapildi ko. Kumbaga, okay lang kung mapildi kay that's only 1%. You have another 99 trades pa para mahurot na ang imuhang fund. Whereas, kung mag-trade ka, like mag-fund ka o like mag-trade ka or like mag-trade ka and then malose ka in every trade 10% sa imuhang total fund. Kapila lang kapildihon, kanapulo lang. Di lang kay napulo. Ang isa pa, kani manggod siya, in every losing nimo, ug na-lose ka og 1%, dili 1% ang imuhang kinahanglan bawiun. It's more. Like for example, mag-lose ka og 10% sa imong total fund, dili 10% ang imuhang bawiun, kundi
more, like 11% sobra pa. Di ba? Og malose ka og 50% sa imuhang account, let's say 10,000, nahurot ang imuhang fund, nahimong 5,000 na lang imong fund. So, pagkahurot sa imong fund na 5,000, syempre, pildi ka na og 5,000. Pila ka percent imong bawion para mabalik og 10,000? Di ba? It's not 50%. 100% ang imong kinahanglan bawion. 100 more. Sobra pa sa 100% imong bawion para mobalik sa imong total fund. Mobalik sa imong total fund. Kaya nga no, pildi na ka, 50%. Pila na lang ang nabilin sa mga kapital? 5,000. Oh, umiyon kag 50% ang bawion, pila may 50% sa 5,000 nimo? That's 2,500 lang. O di 7,500 ra imong kwarta, di gyapon. So kinahanglan ang imong total fund na 5,000 na nabilin, mubawi kag 100% ana para 5,000. Meron may 10,000. Pero pildi gyapon kana sa imuhang mga fees. So dili lang 100% ang kaya nimo bawion. No, kay in case mapildi ka na medyo kay recovery na gusto himuon. So di lang kana imuhang gusto. Like for example, kani nga setup, diri ka nakakita ka og long ani nga setup. So natay tool na gamiton kaning long og short position, no. So gamiton nimo ni mo set up ka og asa ka mo palit, let's say ingana. Tapos mo stop loss ka kung asa tong pinaka loss. Depende na sa imuha. Ug asa pod imuhang target. So let's say kani. So imong set up kana imong buy. And then kani ang imuhang stop loss. Kanya kani imong target. Let's say kani imong target. So kani nga tool gighatagan na kadayon og pila ang imuhang risk reward ratio. 2.27. No? Ang imuhang risk reward ratio. So it means pwede ka mapildi og 100 pero mudaog ka og 227. Diba? Kay 2.27 ang imuhang RR. So, again, since 1% ang imong i-risk to 100, mapildi kag 100 dire sa imong 10,000 capital, pero mudaog man pug ka og 200 plus, di ba? So, dako ang imuhang kaya ingani mo guni siya. Let's say nakay flat line, no, magdrawing ta og line, vertical line, vertical line, magdrawing ta og vertical line, ay no horizontal ana mo ni mong line. So mo ni imong fund. So kinahanglan man god ingani ato hoy kadako man ani oy ana. No. So kani mo ni mohang downside, no? Down. Diba? Down. And then moupod ni ang ana. Diba? Kani ana. And then i-green na to. Kung anong ginaklone na ana. Ani. So, ingani siya. Kani kana is your small win. Kani is your big win. Small win, big win. Kani mo ni imuhang small loss. Kani mo ni imong big loss, no? So sa kani manggod kani
kani tulo lang atong i-focus ani. Kani small win, big win, and small loss. Kanang tulo. Ang imuhang walaon dapat ana is ang walaon nimo. Kana wala dapat ni boo na dapat wala ni siya sa imuhang setup small big loss kay ngano with small consistent wins creates big win, di ba? With small losses lang mo create ka og big loss og successive na siya pero makuha ra na siya og one big win. So kani kinahanglan walaon yun nimo ning big loss nimo para kani ang imuhang i-focus. So let's say in every trade nimo, in every trade nimo naa kay ratio nga 1:2. Sige ha? In every trade nimo naa kay ratio nga 1:2. 1:2 ang imuhang risk reward ratio, risk reward. No, RR nimo. So let's say mapildi ka og katulo sa VAR nimo nga 1%. Pila imong loss? 300. Sige ha? Let's say as mo table sa ni. Wala table. So text lang ta. So let's say mapildi ka og let's say 5 successive loss with 1% VAR. Ana, 5 successive loss with 1% VAR is equivalent to 500. Tama? Okay. Okay. So, kaning sa ratio nimo na 1:2, it means in every loss of 1, you gain 2. Tama? Okay. Now, ang himo na to, kapila tab mo daog para mabawi or makaginansya. 'Di ba? Kapila ta mo daog para makabawi o makaginansya. Makuha na to ato ang pildi. Katulo lang, 'di ba? Miski pag nakakay 5 ka successive loss, unya mo daog ka og katulo. Nabawi na nimo imong pildi. 'Di ba? 5 loss, 3 wins, still win. Still a winner. Chicken dinner, 'di ba? 5 loss with VAR 1% is equals to 100 equals to 500. 3 wins equals VAR 1%. Pila atong reward? 2. That's 200. Di ba? So, pila mong wins? That's 600. Di ba? Okay. Still a winner, yapon. Na. So, kana siya. Saan na ito? Itong change ang color. Na. So, di ba? Winner man ta. Winner. Win. So, di ba? Miski pag 5 losses ang imong na kuha successive and then ning daog ka pod og katulong ning ginansya pa ka og 1%. Di ba? What more kung ang imuhang di man gyud nato malikayan ang loss, naa gyud ang loss. It's either break even loss which is included sa ato ang small loss or a loss which is a stop loss nimo which is gi-compute pod nimo ang imuhang small loss. Pero og moingong ka na ulaton ra na ko nimo balik lagi ni, that's hope. Sa trading dapat wala kay hope. Wala kay hope. Okay? Kay ang hope daghay na daot nga portfolio ana.
Kinahanglan, be analytical, stick to your plan. Good reward ratio, pwede ka 1:2, 1:3 or more, di ba? Miski pag napulo ka kapildihan, pero naa kay 1:5 nga ratio, kaduha lang na nimo daogon, mabawi nimo na. Katulo, ginansya pa ka. Di ba? 10. Okay, magbutang tag-RR nimo, let's say mag-RR ka og 1:5. Kana. Unang karon, kapila kapildihon. RR 1:5. Loss. Let's say kani. Kana. 10 loss. Pildi kag napulo. VAR 1, 100. Pila na siya? That's 1,000. That's 10%. Di ba? Let's say na kay 3 win. VAR 1%. Pila ang imong ratio? 500. Pila ang imong daog? 1.5. So, pila ka? Daog yapon ka. Di ba? So, ingana ang management sa fund. Ingana, dili ng palitong ko ni stop loss na ko og di na sakit na kaayo. Ikaw depende sa imo ha. Ang ato ang imong fund is your own your own decisions naman. So depende gyapon asa imong risk appetite. Ug every trade nimo mo risk kag 20%. Of course, the more you risk, the more chances na dako pud imong mag-gain and the more chances pud niya dako imong ma-lose, di ba? So, risk management gi-design siya para makontrol ang imuhang risk, no? Makontrol ang imuhang fund, no? So, mo ni siya. So, naapay sa pagpatad nato, naatay computation ana. No? Naatay computation ana nga unsaon nako pagkabalo nga ang ako ang patad na no unsaon nako pagkabalo na ang akong patad na unsaon nako pagkabalo na ang akong patad balik ko na ka sa akong stop loss is 1%. Di ba? Okay, di ba? Nakay-set na stop loss. Let's say nagpalit ko og 9.6, mag-stop loss ko og pila man ni 9,000. Right? Nagpalit ko diri sa 9.3. Mag-stop loss ko og 9,000. Saan na ko pag-compute nga 1% lang og mapildi ko. Di ba? So, natay ginatawag na position sizing. So, sa next video na to, ma-discuss na to, unsa to ang position sizing. Nga, makahatag pod sa inyo ideas. So, walay, hatagan to mag-hint, no, dili na to, miski pag-unsa na siya, walay apil ang leverage, ana. So, basta na kay, kabalo ka sa imong position sizing, kabalo ka sa imuhang loss, no? So, nakoy gihimo dadaan ana nga ginatawag na kong calculator for the computation of your fund and the loss na gusto nimo, no? So, tagan ta mo review kani. So, nakay coin. So, mag-create siya pivot automatically based on your prices, and then nakoy coin diri, mag-set ko. Then capital na ako, let's say og mag-capital ko og 1 BTC ana. So nakoy risk per trade of 0.1, no? So og kunyari kana mo na siya. So explain na nako na siya sunod na video. So basta risk management, first video is the 1% rule. So sa atong setup, always small wins, big wins, small loss. Boo! Big loss. Wala na big loss. Mas masabtan ninyo nig maayo kay kani ang mas maka-manage. Kumbaga, kani ang mas muhatag og duot sa inyo. No? Para i-manage og maayo ang inyong fund. Kay trading is a long-term outlook ba? Nga
makahatag sa inyo puhon og financial freedom. And of course, is excitement. So with proper risk management, mulambo jud ka madugay, di ba? Miski pag losing na imong isa ka bulan, the next month ana, with proper risk management, di na mahurot imong pan. O nakadungog ba mo ato kaning ginatawag nila nga 90-90 phenomenon, di ba? 90-90-90 phenomenon. Og nakadungog ka na, og natan-aw nimo ni, i-comment diha og unsa na siya. No? I-comment sa atong video og unsa na siya. Kay atuan na siya ang i-discuss dito na sa atong position size. Nganong naay 90-90 phenomenon. So, uta, naay naton-an, no? Miski ginagmay lang ato ang hatag nga kuan. So, babush. No, babush. See you on the next video. Don't forget to like and share, subscribe, no? Subscribe para naay kuan permente. So, kana. Adios. Babush.